Para sa atong DSWD Onse Express karong adlaw, nagpahigayon og relief operation sa ikaduhang higayon. Ang DSWD Rehiyon 11, kauban ng OCD-11, Philippine Army, ang lokal nga panggamhanan sa munisipyo sa Caraga ug ang probinsya sa Davao Oriental para sa mga lumulupyo sa barangay Pichon. Human kini ma-isolate gumikan sa daghan nga landslides nga miharang sa mga kadalanan nga resulta sa milabay nga Tropical Storm Kabayan ni atong December 18, 2023. Ang maong mga food packs gikarga sa Black Hawk sa Philippine Army gikan sa DSWD warehouse padulong sa maong barangay. Aniya ang kompletong mga detalye. Dako ang kalipay ni Nanay Lorencia, 51 anyos, ug lumulupyo sa sitio Pichon, human makadawat sa maong family food pack gikan sa DSWD. Matud pa niya, lisod gyud ang ilang kahimtang karong human sa Bagyo, kay lisod ang dalan paggawa sa ilang barangay aron sa pagpamalit og mga pagkaon. Wala man mi kabalong nga kanang adlaw moabot ang bagyo. Kalit lang to. So grabe ang among kahimtang, ang among balay puno sa tubig. Luyo sa balay na landslide. Unya naapay mga tanom nga nagian ato nga bagyo. Ang pag-agi sa mga dalan, sir, lisod jud kay na tambunan sa yuta nga ang unsaon pa man namo pagpatabok manginahanglan mi og among kinahanglanon nga dili man mi makaagi sa maong dalan tungod kay puno man to sa mga bato yuta nga na hugno. Dako gyud ang damage o miskag may ingonggag 3 ka bulan o 5 ka bulan dili pa gyud siya mano na sa highway pa lang na siya. So dili na yun nato maano kay sa sobra kadako sa landslide. Dako-dako gyud ang trabahoon. Ang epektado gyud dito more than 1,500 ang epektuhan niya mga families dito sa Pichon. Ang napaabot nato dito uno nga pagkaon gyud kay na-isolate man ang maong lugar bisag sa mga ginagmay na paghakot-hakot lang sa mga tao. O pasalamat pud karon nga naagwi chopper nga nakahatod o nakadeliver dito sa mga food packs na nahatag nato sa atong mga kababayan nga na-isolate. Personal nga nangunay sa paghatod ug pag-apod-apod sa maong mga hinabang ang Regional Director sa DSWD Rehiyon 11 nga si Attorney Vanessa B. Gokong, kauban si OCD Regional Director Ednar Liang Hirang, Colonel Edgar de los Reyes sa Philippine Army, Mayor Ronnie Osnan, o Congressman Nelson Liang Hirang. Tong December 21 nagpadala dayon tano paghuman sa typhoon og 1,564 ka family food packs. So since hurot naman to after Christmas niangal na jud ang mga tao na kamote og saging na lang ilang ginakaon, nagpadala dayon ta sa atong second wave. Karong adlaw no chance ko moabot dito sa pinakalayong barangay jud sa Davao Region, nakahatag ta dito og 456 kay naay 152 ka pamilya naa dito na isolate, dili sila makalugsong diri sa poblasyon, dili sila makapalit og pagkaon, na isolate jud sila kay naay sinkhole unya grabe ang landslide. Ang atong family food packs ang iyahang unod no kay 6 kilos rice, 2 ka carne norte, upat ka carne norte, upat ka tuna ug 2 ka sardinas. Napod siya 5 ka kape ug 5 ka cereal. Dakong kalipay, dakong pasalamat in behalf sa taga Pichon, taga Butay, ako magpasalamat sa nasyonal, sa mga sundalo o sa mga sa OCD, DND o labi na po kang congressman Boy Dayang Hirang na isa po na nitabang nagpasilitate nga mapadali po ning chopper. Lalo na karon pasalamat ko nga karong bag-o mag New Year na ay makaon ang tibuok Caragueño sa New Year. Kay DSWD hangyo unta ko sa ilaha kay nasira magyud ang mga anihuno na unta nga mga gipangtanom nga mais, mga palay, mga saging. So na gyud na nalampas gyud sa mga bagyo o baha. So hinaot ko nga
i-continue po ang paghatag sa DSWD sa Hinabang. Kami nga taga-Butay, dako ang among pagpasalamat sa taga DSWD sa mga gobyerno nga nagahatag kanamo og pagtagad para sa kanami mga pagkinahanglan. So salamat sa mga hayuda nga gikan sa gobyerno na madawat nami. So katong ang ato ang halangdong sekretary no, wala pa nahitabo ang weather disturbance. Gimiting na jud mi niya tanang RDs na affected sa mumaabot na bagyo and gitan-aw niya nga dapat ready jud ang DSWD mo respond sa kung unsa ang request sa LGU. So ang ihang mando is uptick fast and efficient delivery of the government assistance and services para augmentation dayon sa LGU. Kay important na mahatag dayon ang food packs para na ikaunon. Panahon sa krisis, kalamidad, bisan unsa pa mang katalagman nga makaapekto sa seguridad sa katawhan. Pirming andam ang DSWD Region 11 pinaagi sa Disaster Response Management Division ni INI sa pagresponde sa tanang request for augmentation gikan sa atong mga lokal nga panggamhanan, pinaagi sa pagpanghatag og family food packs, hygiene kits, kitchen utensils ug cash assistance. Tungod kay walay angayang magpabilin sa kalambuan padulong sa bag-ong Pilipinas. Ug mao kana ang update karong adlaw. Ako si Jo Celiona para sa inyong DSWD 11 Express.